nasayod kamo nga ang gibayad aron sa pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang na kawad-an o bilay sama sa salapi o bulawan. Ang 19, giluwas kamo sa bilinghong dugo ni Yesu Kristo sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Hallelujah. Nindot naman ta kayo ang kahimtang sa atong Ginoong Hesus dito sa langit. Pero nganong miani pa man ang atong Ginoo sa kalibutan. Dining kalibutan na sa mga kinabuhi sa tao aron sa pagluwas. Tungod kaya ang nakita sa Dios nga alawad kayo ang tao pag dili siya mabuhat og maong butang nga sakripisyo ning kalibutan na aron lang maluwas ang imong kinabuhi o kanang ginganlan o kalag nga moatubang sa Dios. Ang kalag igsoon sa tiyan kamo mo kinay walay kamatayon o walay katapusan nga kinabuhi igsoon. Ang lawas na to pidi na tong biyaan sa kalibutan. Pero kining kalag igsoon padayon kining mabuhi hantod dito sa atubangan sa hukom sa Dios. Pero kung ikaw ang nagsalig sa Ginoo, walay paghukom alang kanimo igsoon. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo, walay makatpahimulag sa akong gugma sa akong mga katawan, bisan pa ang kamatayon balatian. Hallelujah. Walay makabulag nato ngadto sa impierno. Ingon ang pulong sa Ginoo, tungod kay kita giluwas na sa Dios gikan diha sa kalayo. Hallelujah. Mao nagsoon nga ang pulong sa Ginoo, dili salapi. Hallelujah. Ang nagbuhat sa ato ang kinabuhi igsoon. Mao nagsoon nga walay igong salapi o unsang klaseng bahandi sa kalibutan pag ang tao kawad-ana sa kinabuhi, di na gyud niyang pwedeng kuhaon. Amen. Ingon ang Salmo 49 verse 7, 8. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon. Paminaw na to ha. Ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon. Dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi na iyang ikabayad. Hallelujah. Atong kinanaligson, ang mga butang ng kalibutan na para sa ani. Ato na may panahon nga ang pagkaw, bisa pag-unsa panahon ni siya, maabot sa panahon, ano nga, maabot ang tagal na matulot. No? Pidira nato ni siya gapsan, o pidira po nato ni siya i-repair. Hallelujah. Hallelujah. Pero ang kinabuhi sa tao, di na kaya, di pwede na ito mapalit. Diya sa Ginoo tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo, walay igong salapi nga ikabayad niini. Kay di kamot sa Dios ang nag-umol niini. Dili sa kamot sa tao. Hallelujah. Mao nagsoon nga ang tanan nga bahandi, bulawan o mga salapi dili makatubos sa mga kalag pag mawala na sa kinabuhi sa tao. Hallelujah. Pag matubang na sa Dios. Hallelujah. Muna nga, ang kaluwasan, usa ka gasa gikan sa Dios, pinaagi sa dugo ni Kristo. Gasa kining kaluwasan alang kanato. Naging ang pulong nga. Hallelujah. Gipaanhin niya yung bugtong anak, ang mutuo sa ngalan ni Jesus, maluwas. Hallelujah. Dili tong ingon sa pulong pa sa uban nga tumadunggan, dili mao ang pagsangyaw. Sulod mo sa among reliyon kay maluwas mo. Ayaw di mo tuwa na. Kay bakat na siya nga pagtulunan. Mutuo ta ni Jesus aron maluwas kita, dili pinaagi sa pagsunod sa religion. Pero nindot man ang religion kay ang religion nakatudlo siya sa pulong sa Dios sa tinuod nga kamatuoran. Hallelujah. Gigamit sa Dios ang religion aron sa pagtudlo, pero dili mao'y makaluwas kanato. Kaya nagluwas kanato ang naglupat sa aton mga sala sama sa kung giingon karon ang dugo ni Jesus. Amen. Si Jesus mao ang atong manluluwas. Wala na ngalan. Ang uban naga luwagya og mga Buddha. Ang uban mga matod pa sa na amigo na kong pastor sa una. Atato siya ang ilang ginasimba ang maawang baliti kay mga diwatahan man to sila sa wala pa siya
makabalik sa Ginoo. Kay ingon niya ang among Dios sa una panahon, daday na puyo sa lalong siyuta. Ingon tong ata nga akong amigo na sa kapretsyo, di kami amigo pero nakahimamat kami ato pipila. Hallelujah. Kasi klase ang mga pagsimba nga gisaligan sa tao. Hallelujah. Usahay, dili na ito mamatikdan nga usahay, nalayo na ito sa presensya sa Ginoo. Nagasalig na ito diya sa salapi. Usahay ka ng salapi, mauna ang katumbas sa Ginoo. Ang Diyos nagbuhat sa kalibutan, gilahi niyang adlaw, gilahi niya ang tanang kaptanga, ang mga matang sa lugar, sa tubig o sa yuta. Pagkaabot, paghuman niya buhat sa tao, ang Diyos sa 7 ka adlaw ni pahulay siya. Pero usahay, ang tao mas labaw pa sa Diyos. Kaya yung Timo Domingo, wala pahulay. Grabing tinarbaho ay. Di ba? Tinood mo? Wala na tahiga yun. Nga, ang nindot ay kakayo. Supihan ta mo, ang nindot ay kayo kapahulayan. Kaya magsimba na tang maglingkod ta, maminaw ta sa pulong sa Diyos. Mga nindot kayo kapahulayan. Kaya ang pulong sa Ginoo nagahatag na to advice o nagatambag ka na to. Dapat mahatag ka o panahon o pahulay diya sa pagsimba sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mga igsoon nga, pinaka-importante ang atong kalag pag-atubang sa Ginoo. Ang ikatulong igsoon ako atutunan. Walay maangkon o madala sa tao kung mamatay na siya. Amen. Tinuod ba? Hallelujah. Akong ugangan namatay. Ang lungon ato 120,000. Pero madunot na to sa pansyon. No? Maurang pataya og kanang tag 6,000 nga lungon. No, tinuod ba? Why madala? Dayan-dayan lang na sa kinabuhi. Tungod kay na may kwarta nga kapalit atong lungon na. Pero wala di madala. Bisan pag pasuluban to nimo mahalon nga relo. Walay madala siyang kinabuhi. Kaya nga akong ginikanan, ang akong inahan o amahan, akong lulog-lula, gipabalbag na ko ang minteryo atong niaging simana kay adunay na ko nadunggan nga buldoso na daw ang minteryo. Man 1/4 na lang sa mga patay nga wala makubkob diha. Alaot kung maagian na sa bulldozer. Mo tong gipabalbag na mo, nakagasto gyud og kwarta ang akong mga kaliwat pod kay napatabang ang pod ko. Hallelujah. Ang katong lungon nga nasudlan sa akong ginikanan, itimo kahoy, wala nakitang kahoy. Na pulpog siya na abo. Wala yung buong nga kahoy. Ana isa sa akong lula kay ulahi man to gilubong na 2008. Doon na pa'y kahoy nga nabilin o katong bildo sa iyang pansyon. Kay wala man kito madunot. Hallelujah. Nagtog pag-istorya, pag ang tao mamatay, wala na dyan madala. Amen. Pero ang pinakasubo nga panandungon, kung mo atubang na tadiha sa Dios, nga wala tayo relasyon kaniya, walay pagpaminaw sa Dios, sa iyang mga pulong, alaot gayod, kay inyon ang pulong sa Ginoo. Pagkaalaot gayod sa mga tao nga wala manong baling sa iyang mga pulong. Hallelujah. Apan ko ang tao nga naminaw sa pulong, adunay grasya ug pabor alang kaniya. Amen. Hallelujah. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Istorya sa ang Dios sa iyang pulong sa Lucas chapter 12 verse 19 to 18. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Unya, dunay istorya sa usa ka tawo, mao ni ang istorya sa Dios. Unya miingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo, ana na kanimo ang tanan nga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagkahayahan na lang kaon inom o paglipay. Ingon ang tao. Di mura ginani ba kay istorya. Bulahan na sa akong kinabuhi, no?